Ang sinsiro nga nagmahal sa katawhan, pinaagi sa tinuod nga serbisyo publiko. Nonglading Broadcasting Services, NBS. Naguna sa drama, nindot nga mga musika, mga balita nga kinahanglang masayran sa katawhan, patas nga komentaryo, ug tinud-anay nga serbisyo publiko. Nonglading Broadcasting Services, at your service. You are listening to Nonglading Broadcasting Services. This is Nonglading Radio 97.9, Aurora, Zamboanga del Sur. Mayong adlaw kayong tanan, mga nikong makunting paminaw sa atong radio station, Nonglading DXKA 97.9 FM of the Nonglading Broadcasting Services or NBS. Kini na usab si Sir Rob, ang inyong real life talk radio coach, nga maghatag kaninyong mga bitsay sa kaalam, kadasig, pagtuon o paglataw sa isgutanang kinabuhi, panginabuhi, pamatasan, pakigdugtong, ug ang pagbatod sa makahuluganong pagkinabuhi, kauban ang Ginoo ug ang isig kataw. Sinubay sa taas na mga kasinatian o pamalandong, ingon kanyong consultant sa mga kumpanyang institusyon, leader sa mga nakalayhutong sa katilingban o korporasyon, magtutudlo, manulat o mga libro o mamumulong, sulod kapin sa duha ka dekada, didhi sulod sa nasod o sa gawas sa nasod. Mayong Webes, mga friends, June 12 baron? June 11, 2024? July 11, 2024, og live karon si Sir Rob. Medyo dugay ta nga nakauban, mga friends, tungod sa daghan natong mga lakaw, daghan tang mga commitments. Gina-mention kanina sa atong station manager nga daghan kayo og mga lakaw si Sir Rob. Aduna tay mga commitments tungod kay usa po ta ka speaker, usa ta ka lecturer sa nakalain nga mga institusyon. So nagi mga invitation from time to time. Plus si Sir Rob karon, mga friends, nagsulat ta pud og bag-ong libro for international publication. Ang libro nga akong iluhan og The Untold Stories of OFWs with Great Lessons and Reflections to Live On. Usa kini ka mga sugilanon sa atong mga overseas Filipino workers nga akong na-interview sa mga milabay nga mga bulan. Nagbiyahe ko sa laing mga lugar para lang makuha nako ang ilang mga detalye, silang kinabuhi, samtang sila nagtrabaho dito sa gawas sa nasod. Tungod kay gusto usab ni Sir Rob, ingon nga usa ka book writer, mga friends, nga ato pod nga mahibaw-an unsa day ang mga nakatago nga mga panlimbasog, mga kalisdanan, mga kapait nga mga sitwasyon nga giatubang sa atong mga overseas Filipino workers. Kay nara batay kinaiya, mga friends, nga pag ang atong paryente, atong igsuon, atong mga ginikanan nagtrabaho sa abroad, grabe kita patuyang og gasto. Palita atong mga mahalon nga butang, pero wala ta nasayod, mga friends, nga grabe kayo ang mga pag-antos ug sakripisyo nga gihimo sa atong mga OFW parents, friends, brothers and sisters or relatives, tungod kay dili sayon ang ilang mga giatubang nga mga kalisod. Ang kamingaw palang daan nga layo ka gikan sa imong pamilya sa Pilipinas, dili na sayon. Mao nang uban nga nanambok na lang sila sa abroad tungod kay ang ilang outlet, mga friends, pinaagi man sa kaon aron mawala ang kamingaw, ang kagulanan nga ilang gibati. Mao na nga naka hunahuna si Sir Rob nga mag-publish ko og bag-ong libro internationally, pinaagi sa Cactus Print and Media International, ang akong publisher nga naka-base sa Arizona, USA. O usa ka libro nga makapamata kanato, mga friends, kung unsa gayday ang tinuod nga kahimtang sa atong mga paryente, mga higala, mga ginikanan o igsuon nga overseas Filipino workers. Og nahinaot ko nga sa akong pagsulat ini nga libro, napamangkuron sa stage nga nagpadayon pagsulat gikan sa akong mga gi-interview nga mga OFWs, makapapukaw kini sa atong mga kasikasing nga dili ta mag-usik-usik sa kwarta sa atong mga paryente, mga higala nga mga overseas Filipino workers, kay wala ta nasayod kung unsa ang tinuod yun nga kalisod nga ilang giatubang sa Pilipinas. Napag-iuban nato sa gawas sa nasod. Napay-uban nato, mga friends, nga masuko pa ta kung dili ta librehon sa atong mga paryente nga mga overseas Filipino workers. Muna atong thinking, mga ang kwarta sa gawas sa nasod dali ra makuha.
tinuod man sa basis ako mga interview nga gihimo mga friends, daghan jud kaayo nga mga sakripisyo og ato ikumpara ang sweldo o ang kita sa mga overseas Filipino workers o diri sa mga empleyado sa Pilipinas, dako jud kaayo og diferensya. Dako jud kitaon pero dili masayon ang sakripisyo sa lawas nga ilang gihimo. Mudawat silang pila ka trabaho para lang makakuha dako-dako nga income, pero nasakripisyo ang ilang pagtulog, bilar sila tungod kay apas sa kwarta para mapadala diri sa ilang mga pamilya sa Pilipinas. So I hope kini nga libro nga akong gisulat karon, The Untold Stories of OFWs with Great Reflections and Lessons to Live On. Gisulat kini ni Sir Rob aron maghatag usab kini ninyo og kasayuran kung unsa giday ang kahimtang sa atong mga overseas Filipino workers. Og pinaagi niya saludo kay ko. I salute to all overseas Filipino workers kanaminaw karon, mga domestic helpers, mga seamen, mga teachers nga nagtrabaho sa abroad, mga engineer, unsa pa nga klase nga profesyon diin ilang yung isakripisyo ang kamingaw, layo sa ilang pamilya para lang yun mahatagan og maayong kaugmaon ang ilang mga anak, ilang mga ginikanan, mga paryente, o makatabang usab sa uban nga mga kaigalaan diha sa ilang palibot. Ato sa pasalamatan mga friends ang atong sponsor, ang Power 10 Probio Capsule nga may muhinlo sa atong kolon o sistema sa atong lawas aron mapagawas ang mga toxins, mo normalize sa bowel movement, mo pataas sa immune system, mo pugong sa dali nga pagkatigulang, musuko sa cancer cells o tumor sama sa mga cyst, mo palig-on sa atay, kidney o kondisyon nga utok, mupugong sa heart attack, stroke, pagsaka sa blood pressure, mo alkalinay sa atong selula aron malikayan ang acidity nga mo resulta sa mga balatian. Salamat usab sa Just C nga atong gikinahanglan alang sa pagtubo, paglambo, pag-ayo sa tanang matisyo sa lawas. Nalambigit kini sa daghang mga gibaton sa lawas, lakip ang pagporma sa collagen, absorption sa iron aron ganado ang tulog, ang husto nga paglihok sa immune system, pag-ayo sa samad o pag-maintenance sa cartilage, bukog o gipon, pagpalig-on sa sistema sa pagdepensa sa lawas, gikan sa tanang infeksyon. Salamat usab sa lamian nga Clay Gel Coffee Mix nga taas sa fiber, calcium, vitamin C, iron, magnesium tungod sa chia seeds, malunggay ug pinino nga mga ugat sa tanom, bunga sa kahoy o mga daunon alang sa pagsupply sa importanteng kaibanan sa pagpalig-on sa imong lawas. Ang mga minerales o vitamina niini makahimo sa paglikay sa kakulang sa nutrisyon. Adunay daghang fiber ug omega-3 fatty acids, daghang protina ug daghang hinungdanon nga mineral ug antioxidant, mahimong makatabang sila sa pagpauswag sa kahimsog sa digestive system, pagpaubos sa presyon sa dugo ug pagpauswag sa pagkontrol sa asukal sa dugo. Ato sab nga ipahibalo kanyo mga friends, aduna na kitay upat ka Nong Lading, official Nong Lading stores. Sa Tagum City, nahibutang kini sa First Road Highway at bag sa Ugis Lechon Manok, Lumbay sa Julie's Bake Shop o Rose Pharmacy, o sa Maranding, Lala, Lanao del Norte, nahibutang kini sa Purok, Dorian, Villanueva Village, Second Road, kilid sa LMPC, CRNKY Cosmetic, dool sa Bangko. Sa lungsod sa Aurora, nahibutang kini sa Dr. Auman's Residence, Poblasyon Aurora, Zamboanga del Sur, at bag sa Badanakyuhan, duol sa Integrated Bus Terminal o sa bag-o natong naablihan nga Nong Lading Store sa Tubod, Lanao del Norte niadtong June 18, 2024 nahimutang kini sa Quezon Avenue, Poblasyon, Tubod, Lanao del Norte at bang sa CDSD Glass Aluminum Enterprises and Land Bank Building. Okay, mga friends, medyo dugay-dugay man ta nga wala nakauban tungod lagi sa daghang mga commitments ni Sir Rob. Pero sa ako nang ginaingon mga friends, bisan og daghan kong mga commitment sa gawas, aduna ko'y mga biyahe. In fact, aduna pa yung mga nakaschedule nga biyahe nako na pod. Apa naning kamot gyud si Sir Rob nga makahatag og higayon, nga makastoryaan na interes kanginan, diha sa atong mga friends sa social media, happy listening kanyong tanan, sa atong mga ginikanan, diha nga nasa panimalay, mga estudyante, mga kabatanunan, mga bata, may buntag kanyong tanan, naminaw kabo sa programang Ikaw og si Sir Rob. Sa ato usab nga mga driver sa bus, jeepney, habal-habal, hinahinay lang sa pag-drive, labi na kay daghang kitang madungong karon nga mga balita nga aksidente. Katubitaw sa Cebu, luuyag yun. 17 kabuk sila, apil na ang gikasal. Nga ang katong babay, nga buntis na, nga gikasal, ni ambak pag siya dito sa tubig, kay iyang luwason ang iyang bana, pero silang duha namatay. Sakit kayo naon ang mga
mga trahedya na siya, mga friends nga angay nato nga iampo sa Ginoo nga dili ta maka sinati ni ana kay dili gid sayon nga mawad-an ta og mga minahal sa kinabuhi. Happy listening usab sa tanan natong mga friends diha sa merkado, sa mga tindahan diin naminaw kamo sa itong programa din sa Nonglaring Broadcasting Services sa DXKA 97.9 FM. Salamat kayo sa kanunay ninyong pagsunod, pagsuporta, nakadasig kamo og dugang diri sa mga friends nato sa Nonglaring Broadcasting Services nga atong yung ihatag atong best para sa Ginoo, labaw sa tanan, o alang usab sa paghatag yung impormasyon, tambag, mga balita, mga pahinumdom, o uban pa nga makalipay sa inyong kasing-kasing kay ang tinguha lamang namo dinhi sa Nonglaring Broadcasting Services nga lipay kay mong kanunay, happy ka mong kanunay sa tanang panahon uban sa grasya sa Ginoo. Okay mga friends, wa pa man kita nahuman sa atong paghisgot on the 30 small habits that lead to a more peaceful life. Mao man ni atong naisgutan atong niagi nga segment, medyo dugay-dugay wa kabalik si Sir Rob. O dito ta nakahisgot primero sa 11 to 15 small habits that lead to a more peaceful life. Ako lang ni siyang i-recapitulate mga friends para katong mga friends nato nga wala nakasunod sa kahanginan o sa social media inyong ma-review kung unsay atong naisgutan. Naghisgot kita atong 11 to 15 small habits that lead to a more peaceful life. Primero, support features of people on social media. Kung naay mga ipang-post atong mga friends about negosyo, na ipatabang nawad-an og usa ka higala, or adunay mga information nga gusto nilang makuha, musuporta nila. Mo share ta ana, ato mo like ta, kay nagpakita ka na og dugang nato nga encouragement sa ilang gibuhat nga maayo. Dili kay kani magong mga tawo nga dili kay mag-like, gawas gadi kahiling mag-like, pero katong mga tao nga wagi intention nga mo like kay dasuya na inggit sa mga friends nila, sa ilang mga travel abroad, sa ilang mga pagkaon. So mo nang uban nga dili mo like, pero kanang uban di gyud pud mo like kay wala gyud pud silang kidaya nga mo like, di sila hilig ana. Nalay uban gyud nga dili sila mo like kay nasuya sila, di ba? Dili nila ipakita nga ni appreciate sila sa imong gibuhat. Then get comfortable with silence. Maminaw ta sa kanindot sa kahilom, atong sination ang kahilom, nindot kaayo nga mabati dato ang kahilom once in a while sa atong kinabuhi nga dili ta mapuno sa stress, dili ta mapuno sa kasaba, atong i-relax ang atong nahuna matuta sa bukid, ilalom sa kahoy, kalasangan nga ato sa gyud nga i-absorb ang positive energy diha sa higayon ug takna sa kahilom. Then listen to understand, not to respond. Kasagaran nato, maminaw ta para mong tubag. Kundi maminaw ta aron sabto nato ang hinanakit, ang tunada sa pagstorya sa usa ka tawo. Like ang usa ka tawo medyo dili maayo iya pagkastorya, na ana siya mga struggles siyang kaugalingon, na siya problema sa iyang kasing-kasing in terms sa iyang pagdala sa iyang mga pagbati, mo nang ana siyang silutian. So instead nga ikalai nato na, instead nga masilo ta or ma-discourage ta, kita dalay mo sabot. Mo dito nin ato iyang sinultihan kay dali dito siya yung mga kasakit kanagian kaniadto. Then put your troubles away. Atong walaon, atong talikdan ang atong mga kagulanan, ang mga problema, ang mga kagubot, dili ta mo entertain ana mga friends. Kung gubot ang imong silingan, gubot ang imong paryente, gubot imong higala, ayaw paghulog gubot, bato kanila. Dapat magpabilin ta nga mapainomsanon, mapailobon, o magunahon na gitag kalinaw kay lahi ra jud mga friends kung malinaw na atong kinabuhi. Kaysa magsige lang tag ingon nga unsa man sinubagay ta, unsa imong gusto, kasuhay ta. Kadang nga mga tao gyud permi ra gyud nga bungkag ang ilang kinabuhi tungod ka ang ila usab nga pangunahon na pagbati wala man naka-align diha sa espiritu sa kalinaw sa ilang kaugalingon. Then speak more slowly. Panikabuta nato mga friends nga sa atong pagsulti hinay makapamalandong ta nga dili ta makapasakit sa atong isikataw, diha sa atong pagsulti mapuno kita sa kalipay, makadasig ta sa daghan nga mga tao kay daghang mga tao karon nga pinaagi lang sa atong pagsulti mausab ang ilang kinabuhi, mabago ang ilang paglantaw sa kinabuhi tungod sa imong pagsulti. Pero kung ang imong sinultihan dili maayo, wala kay budo, wala kay batasan busturya, pinasuko,
Dayon ang imo pon nga mga words kay mo gamiton hait kaayo sa kasing-kasing, dili po na siya makaayo sa mga samad. Dili lang samad nga physical ang atong gitanaw diri mga friends, kundi dili samad nga emotional, samad nga spiritual ug uban pang nga klase nga mga sakit nga gidaladala pa nato hangtod karon. So mao ni siya ang atong naisgutan atong mga milabay nga segment sa atong programa mga friends. Sa atong pagbalik, ato na pong isgutan ang 16 to 20 small habits that lead to a more peaceful life. Aron nga ato pag yung masamutan, mapalaluman, mapalaparan ang atong pagtanaw kung usaon nato pagkabot ang tinuod nga malinaw nga kinabuhi. Ang malinaw nga kinabuhi mga friends, mao gid siya ang atong tsansa og higayon nga makasinati ta og kalipay og mailhan nato ug mapaduol nato ato kagalingon ngadto sa Ginoo. Kay kani mga tawo nga nagsiguro ng kagubot, layo ta sa Ginoo ana. Kay ang yawa may magpaduol nato. Pero kung malinawon pirmi atong nahuna, malipay na atong intention, malinaw ang atong katuyuan, wala ta naguna og away, wala ta naguna nga manimalos or masuko sa atong sikataw, ang Ginoo gayod ganahan nga mopuyo sa atong kasing-kasing. Nabinaw kamo sa atong programang Ikaw o si Sarah. Atong isgutan pagkubas sa mga pipila ka commercials. What are the 16 to 20 small habits that lead to a more peaceful life? Atong kanang isgutan pagkubas sa mga commercial ini sa Nonglading Broadcasting Services, DXK 97.9 FM of the Nonglading Broadcasting Services. Maayong balita alang sa tanang mga certified users sa atong mga produkto. Ang Powerten Capsule, Claygel Coffee Mix, Claygel Soya Drink, Jassi, Nonglading Essential Oil, Claygel Soap, Gromay o ang Carrot Perfume. Padayon gihapon ang atong paghahatag o pagtagad alang kaninyo. Pinaagi sa paghatag o diskwento sa tanan natong mga produkto. Adto alamang ang atong store sa Aurora, atubangan sa Balalakyuhan, likod sa Utanunan, Aurora Public Market ug pangitaa ang tatak Lace Angel Nonglading's product ug ang atong store sa Maranding, Lalalanaw del Norte sa may Purok Durian, Villanueva Village. Maranding, duol mismo sa bangko, kilid sa LMPC ug pangita ang tatak Claygel Nonglading's product. Adto usab ang Claygel store sa Tangub City, makaplagan sa may First Road, Tangub City at bang sa Ugis Lechon Manok, kilid mismo sa Jolly's Bake Shop ug pangita ang tatak Claygel store Nonglading's product. Claygel store Tangub City ug ayaw kalimti ang atong pinakabag-ong Claygel Store, Tubod, Lanao del Norte. Nahimutang sa may Quezon Avenue, Poblacion Tubod, Lanao del Norte. At bang sa CDSD, Glass and Aluminum Enterprises. Ug Land Bank Building. Ug pangita ang tatak Claygel Nonglading's product. Aron ikaw maka-avail sa atong promo. Ug discounted ka na sa tanan natong mga produkto. O di ba kaha, mamahimo kang authorized dealer. Unsa pa ang inyong gihulat? Bisitahan na ang Claygel Stores. Ang Claygel Store sa Aurora nahimutang atubangan sa Balalakyuhan, likod sa Utanunan, Aurora Public Market, pangitaa ang tatak Lace Angel Nonglading's product. Sa Maranding, Claygel Store nahimutang sa may Purok Durian, Villanueva Village. Maranding, duol mismo sa bangko, kilid sa LMPC ug pangitaa ang tatak Claygel Nonglading's product. Adto usab ang Claygel Store sa Tangub City, makaplagan sa may First Road, Tangub City at bang sa Ugis Lechon Manok, kilid mismo sa Jolly's Bake Shop ug pangitaa ang tatak Claygel Store Nonglading's product. Claygel Store Tangub City ug ayaw kalimti ang atong pinakabag-ong Claygel Store, Tubod, Lanao del Norte. Nahimutang sa may Quezon Avenue, Poblacion Tubod, Lanao del Norte at bang sa CDSD, Glass and Aluminum Enterprises ug Land Bank Building ug pangitaa ang tatak Claygel Nonglading's product. Ayaw pakyasa, mapalit usab ang atong mga produkto sa tanan nga mga butika, parmasya sa inyong mga lugar. Palangga, naunsa mo ka? Nganong di naman ka mutubag sa imong cellphone? O di na gani ka mo reply sa akong mga text? Naunsa ka? Nganong wa naman kay gawas-gawas din sa inyong bahay? Nasakit ko og depression. Mahadlok na ko mo gawas din sa amo. Ayaw og problemahan na palangga, kay ni anay makatabang nimo. Ug moayo sa imong depresyon. Ni ana ang Power 10 Pro Bio Capsule. Power 10 Pro Bio Capsule? Power 10 Pro Bio Capsule.
Ang Power 10 Pro Bio Capsule aduna kini turmeric nga potent anti-inflammatory ug antioxidant ug aduna sad kini vitamin C nga mutabang sa iron deficiency ug mo-boost pagyud sa atong immune system ug ilabi na gyud nga duna kini goyabano nga maka-benefit sa atong kalusugan sa tibuok kalawasan ug ma-maintain ang proper body weight nato. Power 10 Pro Bio Capsule. Power 10 Pro Bio Capsule. Clay Gel Coffee Mix. Clay Gel Coffee Mix with malunggay and chia seeds. Jazz C sodium ascorbate with zinc vitamins. Teresita Jimenez. Pag-asa ka, ma'am. Ikarangan Tubudlano del Norte. Dugay na ka nga user, ma'am, sa Clis Angel nung lading nga products. So nakatuig. Muna na akong gi-maintain kaya nga akong gibate sa unang kani akong hawak. Kaya marasas sakita di ko makatulog ka ng pagkatulog po na ako di po ko makatulog kay tungod sa kasakit sa kong gipalit ko suday kay buhay ko nagpalit. Ning ayon man ko dihantod karon mo na akong gigamit pero wala ko magpabiyaan ng Unsa day imong nga gimintin, ma'am? Unsa kanang Power 10 o kaniyang Jase o Haplas. Muna yung i-maintain karon. Ngayon nang ko, pasalamat ko sa Ginoo nga na ay tambal nga nakayo sa kong sakit. Kaya daghan ka kong gibati, kanikutasan ko maglakaw. Nusa naman ko anyo, nga, kutasan naman ko maglakaw. Katong akong kakutas, nawala ra. Munang, nagminti na lang yun ko anyo. Power 10 o kaniyang Jase o Haplas. Anang ko magpabiya. Power 10 Pro Bio Capsule. Panglawas mo na sigurado. Clay Gel Coffee Mix. Clay Gel Coffee Mix with malunggay and chia seeds. Chia seed. Sodium ascorbate with zinc vitamins. Palangga, nganong mo pa makamulakaw? Maliit na kasi trabaho. Lain man kayo ang pamati na ako sa kong lawas palangga. Wa ko'y tuog kapi ug gidisminorya pagyud ko. Nganong di man imo suwayan ang Clay Gel Coffee Mix? Clay Gel Coffee Mix? Clay Gel Coffee Mix. Yes, mga palangga, kung naglain ang pamati sa inyong lawas o buwa mo'y saktong tog, o kung nagdisminorya mo, inom dayon ni ining Clay Gel Coffee Mix. Wow! Kanindot sa akong gibati. Nalagsik ko ug wa na mo sakit ang akong puson palangga. Tungod ka na sa Clay Gel Coffee Mix. Kalami gyud sa Clay Gel Coffee Mix oy. Kapeng kape. Clay Gel Coffee Mix. Ako, Christina Flores Reguli, taga-Kapasalan, Sambuanga, Sibugay. Akong testimony sa Clay Gel Coffee Mix, sa termiro pagkit na ko inom, tungod kayo nakabatik ko sa pagdrama ninyo, pagkaugma na yun, ipalit yun ko. Pag-try na ko inom, lamig yun kayo siya, super yun siya kalami. Nawala yun akong kakapoy nung labing niya. Saan akong lawas, saan akong paminaw. Clay Gel Coffee Mix. Lami na, magkaayo pa. Clay Gel Coffee Mix. Protect yourself from harmful bacteria and viruses. Take Jazz C sodium ascorbate with zinc vitamins. Ang Jazz C vitamins adunay sodium ascorbate ug zinc. Makatabang sa pagpakusog sa atong kalawasan, makahataw tukmang kusog sa atong immune system, makapataas pa sa atong resistensya. Pinaagi sa pagkanunay ug inom sa Jazz C sodium ascorbate with zinc vitamins, adunay kitay saktong depensa batok sa sipon, ubo, trangkaso ug hilanat ug uban pang balatian nga hatod sa bacteria or viruses. Take Jazz C sodium ascorbate with zinc vitamins every day para everyday mas okay. Kaayuhan ba ang imong gipangita? Mga tambal nga siguradong bag-o o epektibo? Bisitahan na ang First Pharmacy. First Pharmacy. First Pharmacy. Nag-offer usab sila og free delivery with Entubod, Baroy, Lanao del Norte. First Pharmacy. First Pharmacy. Alang sa dugang impormasyon, pakikitai ang buutan og maabi-abihon nga tag-iya og tagdumala, Ma'am Resty Saba, registered pharmacist. Kauban usab Mr. Marco Maureen, the assistant manager. Mamahimo usab ninyong tawagan sa 0917-8948450 o di ka sa 0935-3852-328. First Pharmacy. First Pharmacy. Located at TBCC, Multiplex Building 1, San Antonio Tubod, Lanao del Norte, tapat sa terminal para magsaysay. Mapalit usab sa First Pharmacy ang mga nongladings product. So unsa pay imong gihulat? Adto na ta sa First Pharmacy. Your music, your choice, all your favorites on one station. Nonglading Radio. Nonglading Radio. 97.9. Balik kita sa to programang Ikaw og si Sir Rob. Ato sang i-greet mga friends, ang atong mga friends on social media. Of course, ang atong very active and encouraging, supportive
follower. Ma'am Mercenary, good morning Sir Rob sa inyo diha sa Nong Lading 97.9 FM station. Oh, God bless us all. Watching from Mandaluyong City, Metro Manila. May buntag diha Ma'am Mercenary. Ayun punta nga naka sa may nga panglawas o balinaw nga kinabuhi uban ang grasya sa Ginoo. Good morning usab, Sir Rob, watching from Brunei, from me, Romanilios Enricuso. So, salamat kaayo sa atong mga friends sa Brunei. Hinapunta nga nakatune in mo diya kanunay sa atong mga programa di sa Lone Broadcasting Services o di atong programang Ikaw o si Sir Rob every Tuesday and Thursday 8 to 9 a.m. Ako lang yung ipahibalo kanyo mga friends nga dili everyday ang program nga Ikaw o si Sir Rob tungod lagi kay daghan putang mga commitment sa gawas. Naatay daghan nga mga gidala nga mga responsibilities plus napagi mga consultancy work, dapat invitation. So pananing kamot lang gyud si Sir Rob mga friends nga makahigayon gyud sa pahigayon ini nga programa aron pod nga makapaambita sa atong mga experiences matag adlaw, sa atong wisdom nga gipahulam sa Ginoo. Kay kining tanan mga friends pinahulaman ra man sa Ginoo nato. Kung dili nato i-share ang blessings, ang gifts nga tagana sa Ginoo sa matag usa ka nato, maabot na gyud ang panahon mga friends nga mawala na siya eventually. Maabot na gyud ang panahon nga dili nato na siya ma-enjoy kay wala man ta naghatag og opportunity sa uban nga ila usab nga makita ang graciousness, ang kadagaya sa Ginoo pinagi sa atong talento. Dili po tarang talento nato necessary nga bayaran. Kay part na siya sa atong pagpasalamat sa Ginoo. Napay ubang talento nga bayaran siya tungod kay panginabuhi. Pero kung ekspresyon na nimo sa imong pagpasalamat sa Ginoo nga gihatagan ka gasa sa may palawas, gasa sa talento, gasa sa kisanatian, kaalam or sa maayong panginabuhi, katigayunan, kailangan mag-blessing ang tao mga friends. Na blessing sa kwarta, na blessing sa may galawas, na blessing sa daghang na blessing sa mga nindot nga mga experiences, wisdom. So ang matag usa ka nato dili kita totally na ana. Naay part sa atoa nga wala sa uban, napoy part sa uban nga wala sa tuwa. Okay? So dapat dinada ang atong pagtanaw sa itong blessing. Dili kay masuya ta mga friends kung makita nato nga daghang siya kwarta, tindot siya naong, sige siya biyahe, lalain ba tag mga blessing? Kay kung padalitan, gihatagan ka sa Ginoo blessing dato ka pero masakiton. Asa may mong pilion ana. Ato kita sa balag dili dato pero dili masakiton, di ba? So gibahin sa Ginoo ang mga panalangin para pod maantigo ta nga magpasalamat o mag-appreciate sa iyang kamaayo nga iyag yung gibahin ang matag usa nga gasa sa matag usa ka nato. Okay, balik ta sa atong hisgutanan on the 30 small habits that lead to a more peaceful life. Matod pa ni Ma'am Mercenary. Thank you so much, Sir Rob, sa pag-mention. God bless you. Yes, Ma'am Mercenary. Thank you. You're welcome. Sa 16 to 20 small habits, unang ginatong timan-an mga friends is do not procrastinate. Kana bang kinaiya bitaw nato nga unya-unya or dili lang sa nako ni buhaton karon. Sa akong libro nga Inspiration Behind Extraordinary Times, which is also published internationally mga friends, akong gi-mention dito nga naatay dapat nga ibutang sa atong kinabuhi nga pagkaon or menu para dili ta mawad-an o paglaom samtang kita nagpaabot sa gusto natong mahitabo sa atong kinabuhi. Motoy ako gitawag og the salad prayer of waiting. Prayer of waiting. Samtang nag-ampo ta sa Ginoo nga hatagan tag kalig-on sa pagpaabot sa mga butang nga atong gihimo or gusto natong madawat. Dili lang tataman sa pagpaabot, kundi mangita ta og mga creative ways while waiting for something. Okay, example lang. Kung ang imong anak wala ka pasar o board exam, magsige na lang ba na siya paabot kung karon siya makapasa sa board exam? Nga laay mang kaayo ni siya nga estado sa kinabuhi mga friends. Ang pagpaabot makadepress nato, makapaliso sa atong nahuna, mo nang uban daghang mabuang tungod kay dili sila makamanage sa pagpaabot. Ang malinaw nga kinabuhi
nagabasi kini siya diha sa atong matinud-anon o kinatibuk-an nato nga pagtuo o pagsalig ato sa Ginoo. Nga diha sa atong pagpaabot aduna tay buhaton nga malipay ta o mahimo tang fruitful sa atong kaugalingon. Sa ako nang ginaingon, kung ang imong anak nagpaabot ka makapasar sa board exam, dili na siya maayo nga panahon nga iyang buhaton lamang ang pagpaabot. Pwede siya, samtang nagpaabot, magnegosyo siya. Pwede siya mo eskwela og laing kurso. Pwede siya mo consider og lain na pod nga mga skills nga iyang tun-an aron nga ma-develop siya personally o professionally, and most importantly, technically. So, dili lang kay maglingkod lang ta di sa daplane, maghinuktok ta, samtang magpaabot ta sa atong gusto. Ang ato banggod nga paghinuktok, samtang nagpaabot ta sa usa ka butang nga mahitabo, sudla na siya sa yawa og mga dautan nga mga hunahuna. Mao na nga ang uban natong mga friends musulod na lang sa mga dili maayo nga bisyo tungod kay dili na nila makaya ang kalaay sa pagpaabot. Mohatag lang ko sa akong personal nga experience, mga friends. Daghan kay ko og mga gipaabot ka mahitabo sa akong kinabuhi. Pero wala ko literally nagpaabot ko dili akong divert ang akong attention or akong gibalhin ang akong attention sa ubang mga butang nga dili nako makakos og kalaay. Di ba? Pag laayon ta, dili na maayo ang mga plano nga mo sulod sa atong utok. Pero kung natay buhaton nga lahi samtang nagpaabot ta, dili na ta maka-expect, mga friends, nga niabot na di ay ang butang nga atong gipaabot. So lahi ganyan ninyo. Kung naamoy gipangayo sa Ginoo apan wala pa niabot, i-divert ang inyong attention sa ubang mga butang. Pwede mo mag-farm diha, pwede mo mag-garden diha, pwede mo magtanom diha og fruit trees sa iyong tukaran, pwede mo nga magbakasyon, basta make yourself productive and fruitful so as not to allow the devil or the evil things and intentions to rule into your heart. Kay ang mga tao nga dako kayo og bakante sa ilang oras nga gihimo diha sa pagpaabot, posible gid sila nga batintal sa mga dautan nga mga butang nga lihok ni Satanas. So, dapat naakay buhaton. Kung ang imong gipaabot nga makapasas ka sa board exam, laay kaayo, dapat naakay fruitful nga himuon sa imong kinabuhi. Kay I tell you, diha sa mga butang nga imong gihimo, wala nagpaabot ka, daghan pa nga mga kaalam o kahibalo ang ibubo sa Ginoo diha kanimo, tungod kay willing ka nga magpaabot nga malipayon. Mao na importante diha kanang magpaabot nga malipayon. Dili kay nagpaabot nga nagbagulbol, nagreklamo, nagyaw-yaw. Unsa bay mga positibo ana nga mga intention nga mogawa sa tua? Puro negative. Kay wala ta nahimo nga malipayon o excited sa atong pagpaabot. Mas maayo lang nagpaabot ta, pero dili obvious ka nagpaabot ta tungod kay datay gikabisihan, natay gikuri-kuri diya sa daplin. Dili pa sa uban na to ang mga friends nga nakinuktok na lang na sa balay, wa na ganang mukaon, di na ganahan mo lakaw, kay gilaay na siya og wala na siya dako nga pagsalig ato sa Ginoo nga ang iyang gipangayo nga moabot mahitabo. So ayaw tuguti ayawa nga maoy mo hari sa imong kasing-kasing tungod kay gilaay na ka o wa na kay pagtuo paglaom nga moabot ang imong gipaabot. Number 17, small habit that leads to a more peaceful life is buy coloring book. Ang coloring book, simple na kaya siya kabutang, mga friends, pero naghata nga nimo og sound relaxation. So lahi gani na ang ato bangong pagtuo pag minutag coloring book pang bata ra na siya. Siguro kita pod nga mga hamtong atong sulayan nga magpalita og coloring book or atong kuluran. Actually, ang pag-exercise to achieve peaceful life is not a childish thing. It is an everyone's thing. Ang matag usa ka nato kinahanglan ma-exercise ta kung unsaon nato pagkabot ang malinaw nga kinabuhi. Kita mismo maoy mangita gayud og remedy
or intervention kung ang atong kinabuhi nakasinati og kagubot, naghatag mga stress, naghatag problema, naghatag mga reklamo o mga yaw-yaw sa kinabuhi, atong panikamutan nga makakita ta og mga venue sa atong kaugalingon nga naay kalinaw. So usada, mag-color ka sa usa ka libro, di ba, ma-relax ka. Di ba, masinati nimo ang kagaan sa imong pagbati kung ikaw mag-color sa usa ka libro, coloring book. Tungod kay mubalik ta sa atong pakabata di ana, diin ang unag yun nga maka-attract sa mga bata ang color. Di ba? Attract ta sa color red, color orange. Bisan gani ka na bagong nataw nga bata, pag imong ipakita og mga colors, ma-attract siya. Don't tell me, bisag tiguwag ta, dito ma-attract og color. Mga gani nang ubang mga balay, makita nato nga naay color green. Sa maning balaya, puro green naman tanan. Napoy balay nga yellow, napoy balay nga pink. Tungod kay part na siya sa atong obsession to attain a peaceful and relaxing life. Ang mga coloring materials, ang mga coloring features sa atong palibot, part na siya nga gikinahanglan nato nga makahatag og kalinaw sa atong kinabuhi. Bisan gani ang choice sa color nga atong pilio, ang choice sa color para sa atong balay, para sa sala, kung naay birthday nato, gusto taga kani nga color ang gabito. Di ba kabantay mo mga friends nga naatay motif sa kasal nga kung kani ang color mo na inyong sundon, mo na suoton sa maninog ninang, tungod kay nagrepresent na siya sa atong desire nga makabatunta og malinaw nga kinabuhi. Ang matang usa dato nagtiguha ta nga mahimong magmalinaw atong kinabuhi. Og ato na siya nga gi-associate pinaagi sa gipili dato nga color nga atong gamiton. Di ba? Ang tag-iya sa balay, kung magpintal na siya, nagi na siya piliong nga color. Tungod kay aduna na siya attachment diha sa iyahang kinabuhi nga sa magpuyo siya matag adlaw, adunay comfort, adunay happiness, o adunay harmony sa iyang kaugalingon. Pero kung gamit kang color nga dili gusto o tagiya ana, eventually ang iyang pagpuyo nagbalaya gubot. So naay connection. Parehas na pud siya sa tao nga bisan og unsa nimo ka maayo mo dala sa iyaha, apan kanang tawhana nga imong giatubang nagsigilag bugot, walay kalipay sa kasikasi, sige lang bagulbo, sige reklamo, moabot yun ang panahon nga mapulad ta diya og deal. Og di nata ganahan nga makig-uban sa iyaha. So, ang mga colors, they are partners of our daily life. Ang choice sa color sa balay, sa sakyanan, na say connection o attachment sa kalinaw o sa kahapsay sa kinabuhi ka gusto nato nga ma-attain. Tungod kay ato na siya ginhawa. Part na siya sa atong pagginhawa, mga friends. Ang atong nakita diha, di ba? Sulay ganito mong ginhawa ka. Pag ginhawa nimo di ka ganas sa kabutang, di ba? Gubot ang imong nahuna. Gubot ang imong kasikasing. Pero kung ang color nga imong gipili, malipayon ka, ganahan ka, aduna na siya effect sa imong kasikasing nga komportable ka, malinawon ka, ug hapsay ang imong kinabuhi matag adlaw. The number 18 small habit that leads to a more peaceful life is prioritize yourself. Nang iba nato mga friends, nga unahon nato ang pagtabang sa itong isikataw. Pero I tell you, diha sa imong pagtabang sa imong sikataw, samtang nakita nimo nga aduna pay daghan pang kulag sa imuha, time will come nga magbagutbot ra gihapon ka sa imong kagalingon, og mangwinta ka nga giuna nimong tabang ang uban, apan mismo ang imong kaugalingon nabiyaan ang imong mga needs. Sakto gyud mga friends. Before you help others, help yourself. That is not selfishness. Mingon sila, selfish ka, naghunahuna ka permis imong kaugalingon, kay imong giuna imong kaugalingon, ang ubang mga tao dito nakalisod. Lisod po kay butabag ka gato sa uban, sabta ka imong kaugalingon, tabaganan pag maayo. Di ba? You have to be genuine with yourself. Dapat magpakatutuo ka, brother, magpakatutuo ka, sister or friend. Sa dili pagkabutabag sa uban, tabagi sa imong kaugalingon. Naba kay kwarta diha, naba kay balon diha, naba kay tambal diha, maintenance nimo, nagtabang ka og palit og tambal sa uban, apan ang imong lawas nagdaot, how could you help them even more?
Dili ka katabang og maayo kung ang imong lawas wala nimo natabangan og maayo. Unaha imong kaugalingon. Tan-awa sa kung na-meet ba nimo ang imong mga needs everyday. Diha sa imong tiguha nga makatabang ka sa imong isikataw, siguro asa nga nahatag na nimo ang imong panginahanglan diha sa imong kaugalingon. Di ba? That is self-care. And self-care is not selfishness. Dili na siya paghunahuna lamang sa kaugalingon kung ikaw naghunahuna og atiman sa imong kaugalingon. Ang imong paghunahuna sa imong kaugalingon, mausab ang imong paghunahuna ngadto sa uban. Kay kung magdaot ka, unsaon pa ba nimo pagtabang og maayo ngadto sa imong maginikanan nga nagkalisod, sa imong mga paryente, sa imong maigsuon? Do you think kung wala na kay kwarta sa imong kaugalingon, tabangan ka ng ubang mga tao? Talagsa na lang ron ang mga tao nga motabang nimo tungod kay nitabang kanila kaniadto. Ang uban pa ron nga mga tao, ungrateful pa mga friends. Sila nga gitabangan sa una, sa diha nga nabalibaran nimo kausa, dautan na ka og maayo sa ilang pananaw. Tungod kay imo silang gispoil. Gispoil nato sila mga friends nga sige na lang tagtabang nila. Para sa nato masilingan ba? Nga wala gyud nagtanom og tanglad, magsige na lang pagaytanglad nato. Kung ato silang tudluan nga magtanom og tanglad, dili na mo dako ilang ulo nga magsalig sa ilang silingan nga mangayo og tanglad. So kita mga friends, di ana ta ato vitality. Kusog kay ta mangayong asin sa atong silingan, pero di ta kahibalo mo palit og asin para sa atong kaugalingong balay. Kusog kay ta mutabang sa atong mga paryente, pero ang atong lawas masakito na kaayo og dili na matabangan pa. Do you think sa imong pagtabang sa uban, katong ubang mga tao, kanang imong mga paryente, kanang imong mga friends, aduna pod sila'y kasi-kasi nga butabang sa ibuha kung magdaot ka? Dili tanang mga tao nin ana. Ayaw pag-expect mga friends nga kung unsa ka kamaayo sa ilaha, ni ana pod sila kamaayo sa imuha. Tungod kay ang matag usa ka tawo lain-lain ang disenyo sa atong kasing-kasing. Na ubang mga tao nga maluoy nato, na ubang tao nga dili maluoy. Parehas na gud anang istorya sa amahan nga tigulang nga nagsakay og baka, ang anak naguyod, o sa gisulti sa ubang mga tao, kawalay batasan ining bataa. Ang amahan mo'y gistoryaan, kawalay batasan ining amahan nga tigulang. Ang iyang anak nga gamay mo'y gipaguyod sa baka. Then, nagbalhin sila. Ang iyang pong anak mo nisakay na po sa baka. Ang tigulang na po maoy nagguyod sa baka. Nagyaw-yaw gihapon ang mga tao sa palibot. Kawalay batasan ining amahana nga tigulang. Ang iyang anak, ang anak na po gisultian, kawalay batasan ining bataa. Ang iya na pong amahan, iya na pong gipaguyod sa baka. In other words, mga friends, bisan pag-unsa ka maayo nato nga tao nga to sa uban, aduna gyoy gilan nga isulti ang tao ngeha kanimo. Tungod kay naatay kinaiya nga dili kay balo mo appreciate sa mga gagmayng butang nga gibuhat sa uban. So imo pag-expect nga ang tao nga nagbuhat sa imong maayo, ang tao nga imong gibuhatag maayo pud siya sa ibuha. Na ubang mga tao nga maayo lang nimo tungod kay ka sa posisyon karon, aduna kay gahom, aduna kay taas ka posisyon nga gihuptan, na kay kwarta. Pero sulay, kung wa na kay kwarta, wa na ka sa posisyon, para sa ubang mga politiko. Sa una nga politiko pa sila, daghan pa kay magpasipsip, daghan pa kay buadto birthday, bisita pa daw sa special occasions ilang balay. Sa diha nga wala na sila sa katungdanan, perting bigawa. Kay ang ilang giapas ang posisyon, ang kasikat, ang kadato. Pero kung mawala na ning kadato, kasikat o kamaayo sa imong dagway o sa imong kinabuhi, pipila na lang, maihap na lang sa tudlo ang mga tao nga maayo gyud og tinuod diha sa imuha. Number 19, small habit that leads to a more peaceful life is forgive others. Siguro kung mutan-aw ta sa mga kaso, sa mga friends nato nga gipangpatay sa brutal nga paagi, usual man gyud nga moingon ta nga di gyud ako siya mapasaylo kay tulo sa akong mga higala iyang gipatay, bisan pa ang iyang kinabuhi dili igo
nga mobayad sa ilaha. Kada ba? Well, that is part of emotional pent-ups. Ang ato lang bang mga kabukaton sa atong pagbati. Mao kanila mga friends nga kung init ang atong ulo, ayaw pag-decide. Kung malipayon ka, ayaw pag-decide. Kung excited ka sa usa ka butang, ayaw pag-decide kung unsay imong buhaton. Kay mausab ra gihapon na siya kung lahi na pud ang dagan sa imong pagbati. Kasagaran man gud to pag happy kay ta. Oh sige, librihon ka nako bay, librihon ka nako pre. Pero sa diha nga bagul-anon ka, di nakakadungog sa iyang storya nga librihon ka. So ayaw pagsaad. Ayaw gid mo pagsaad mga friends kung malipayon mo, magul-anon mo, or naa mo sa stage of excitement. Matod pa ni Ma'am Mercenary, tama si Rab, kay kung unsa ang ilang kinahanglan, naa ka mutabang nila. O unya, kung dili ka makatabang nila, lain ka. Kay wala ka makapahulam, ingnon kanila, bati kadayon og batasan. Tinuod na, Ma'am Mercenary. Ungrateful ang tao. Tungkol kay kita po mismo ang nagpadako sa ulo sa atong mga friends. Kay sobra ra kay takamaayo nila, pero wala nila gi-value ang atong tinuod kapag kamaayo nga to kanila. Giabusaran ang atong pagkamaayo. Mo na nga dili ta magsubra og kamaayo. Maayo man ang maayo ta, pero di po maayo kung sobra ra pod kamaayo mga friends. Kay mas spoil. Kita mismo mo'y nagduot o nagmatuto sa ubang mga tao nga magsalig na lang sa uban kay wala man ta nagstorya nila nga dili maayo ilang gihimo. So, ayaw sige pagayog asin, ayaw pagayog suka, tanglad, unsa pa gitanong diha sa imong silingan, pagtanom og imong kaugalingong tanglad, pagpalit og asin og suka, ayaw pagsalig sa imong silingan. Kay ang imong silingan naa ginay isulti nga dili maayo bahin sa ibuha. So dapat maningkamot ta nga diha sa atong kinabuhi bisan pan og wala man ta gibuhat nga dautan apan nagtinarong ta. Nagtinarong ta sa atong pagdala sa atong isikataw, nagtinarong ta sa atong pangnegosyo, dili kay mangilad ta, dili ta kay mabentaha ta, kay aron lang madato ta. Do you think kada mga tawo nga mangilad dadato na dayon? Kung nadato mo, gipatilaw ra mo sa ginog pila ka tuig, pero mahagba ra gihapon mo ana, kay di nautan ang inyong pamaagi sa pag-asenso. Pwede nga, dili ta ba sida ang atong mga fresh nga asenso, pinagi sa pagpangilad, pagpangurakot, kay maabot ra pong panahon, nga panigla ra po na sila sa Ginoo, mamatay ra na sila, magdaot ra po na sila, tungod kay dili maayo ang ilang binuhatan sa buhi pa sila, o sa maayo pa sila og lawas. Mas maayo pa ng ni asenso ta, nga patas ang atong panginabuhi. Daghan kay tag mga friends karon nga patas gyud ang panginabuhi. Nakoy nakita dito nga video nga usa ka tigulang nga namaligya dito og siomay bisag ulan na kay basa kay siya, sige lang siyang baligya. Samtang ang uban karon ayahay kayo posisyon as air condition opisina, dayon dawat lang lipyo sa iya sweldo, wala gani trabaho, palinglan ra mo sa Ginoo pag-abot sa panahon. Dili pa na karon. Kay gusto sa Dios kapatilawon mo nga dili maayo ang inyong panginabuhi samtang buhi pa kita dinhi sa kalibutan. Walay tao nga magpayahay hangtod sa hangtod diha sa dili maayo nga pamaagi. Patilawon gyud mo og consequences sa inyong gibuhat kadili maayo. Ako sa i-greet si natay friendly from Manila si Renzi Sage. Nong Lading Radio 97.9, watching from Manila, Philippines. Good morning, everyone. Especially to you, Sir Rob. Have a nice Thursday, everyone, and God bless us all. Always stay safe and stay healthy, everyone. Salamat, Renzi Sage, sa imong pagsunod, sa imong pagpaminaw, or pag-view sa ato ang program nga ikaw o si Sir Rob. Dili lang ta masina anang atong mga friends. Mayon ta, kayahay po na niya, no? Dawat limpyo raman na siya. 15:30 raman na siya mo report sa opisina. Naaman siya sweldo, wala pa niya hagui. Sige lang, pasagdila na sila mga friends. Kay iya tag tulubagon pag-abot sa panahon at tubangan sa Ginoo. Kanang ato mga leaders kanang urakot niya, pasagdila na sila mga friends. Kay paninglan na sila sa Ginoo pag-abot sa panahon. Kanang ato mga kauban sa trabaho diha nga sip-sip, libakira, og dili mo trabaho, sila hunahuna silang sweldo, walay maayo nga agi, pasagdila na sila mga friends. Kay paninglan na ta sa Ginoo pag-abot sa panahon.
Sa ako ginaigon yung mga friends, walay usa ka dato nga nagbuhat og dautan, naminta sila isikataw, nga nangila sila isikataw, nagpayahay sa kinabuhi nga wala nila hagui ang ilang sweldo, ang ilang trabaho, nga dili paninglan sa Ginoo pag-abot sa panahon. So dili taangay masuya ana nila. Di taangay masina anang matawhana. Kay manubag ra na sila sa Ginoo pag-abot sa panahon. Pwede ta manubag pinaagi sa sakit, pinagi sa kalamidad, adunay dili maay mahitabo sa itong kinabuhi, aron nga makaamgot ta. Babidang uban nga, Ginoo, pasaylo ako, mao ning nahitabo sa kinabuhi, kay grabe ko kurakot sa una, grabe kay ko kawatan, grabe kay ko kamangingilad sa akong mga higala, di ko kabalo mabayad sa akong utang, mao ning nahitabo ro sa kinabuhi. Usahay mga friends, maingon ta, ang nahitabo sa itong kinabuhi, usa-usab kini ka resulta sa dili maayo natong binuhatan. Tungod kay mobayad manggita sa atong mga dili maayong binuhatan. Okay? So, ang ako na yung advice niyo mga friends, panginabuhi ta nga patas, dili ta mangurakot, dili ta mangawat, dili ta mangilad, dili ta magbuhat og dautan sa atong isikataw para lang masinso ta. Dapat makiangayon ta og magunahuna ta og kayuhan alang sa mga tawo nga nasa atong palibot. Kay kung maayo ang atong nahuna, maayo atong pagbati, maayo atong katuyuan, maayo usab ang mga butang nga mobalik sa tua. Pero kung ang imong kaugalingon puno sa kasuko, puno sa pagpanimalos, puno sa garbo, paghuna-huna kag dautan sa imong sikataw, dautan usab ang mobalik sa imuha. Yan na siya. Kung sa imong gitanong, mao pud imong anihon. So ayaw pag-expect nga kung nagtanom kag dautan, maayo ang mahitabo sa imong kinabuhi. Siguro maayo ang kinabuhi mahitabo sa imuha, pero mahitabo pud na siya ngadto sa imong mga anak ang dili maayo nga kinabuhi. Tungod kay bayran man na nimo ang imong gibuhat kadi maayo. Lastly, check your expectations. The 20 small habit that leads to a more peaceful life is check your expectations. Atong i-check, atong tan-awon, atong susihon og balik mga friends, kung ang ato bang mga gitinguha nga makabot, basin sobra na kataas. Mo na nga na-discourage ta. Mo na nawad-an tag interest ka maningkamot pa pag-usab. Basin sobra ra kayo kahabog ang atong mga pangandoy, ang atong mga damgo. Atong i-check. Kaysa diha nga mo mangandoy ta og taas kay nga butang, ato pong tan-awon ang ato pong nga performance level sa pagkakaron. Kung nangandoy ka nga madato ka, mahimo kang milyonaryo, dapat nagpractice na ka unsaon di mo pag sugod nga makatigom ka o dako-dako nga kwarta. Kung gusto ka mamilyonaryo, ang imong aim karon nagtigom na kag thousands. Aron duol-duol na ka sa pagkamilyonaryo. Pero kung ang imong damgo mahimo ka milyonaryo, pero ang imong tigom karon sinsilyo pa. Okay ra magyapon na basta kanunay. Dili ka mo undang, di ka mo surrender sa imong mga gipalibasugan. So, i-check nato atong expectation kay basin og sobra ra kayo kataas og sakit kaayo kung mahagba ta di ana mga friends. I-check nato kung ang ato bang gi-expect nga butang naka-align ba siya diha sa atong level sa kusog o paningkamot nga atong gihimo karon. Nag-expect ka nga makatukod kag dinot nga balay, pero karon nagsila kag lingkod-lingkod diha, nagsila kag hinoktok, nagsila kag inom, nagsila kag tagay, nagsila kag kaon, wa kay gitigom. Unsa mo pag-expect ka makabaton kag dinot nga balay? Nag-expect ka makahuman kag eskwela, pero di gani ka mo tuon. Wala gani kay time nga magbasa og sa imong mga libro. Usaw di mo pag-abot ana. So dapat kung na kay expectation ana, naana po kay level of performance sa ubos nga imo nang gisugdan aron nga diretso ka dito sa imong padulungan. Ang imong gisulti mohaom pod sa imong gibuhat. Dili kay taman lang ka sa sulti pero wala kay gibuhat. Dili lang kay taman ra ta sa pag-ampo pero wala ta naning kabot. Dili na kay taman ta sa pagpaabot, pero wala tay gihimo samtang nagpaabot. Daghan kay ta karon nga mga friends, nga sa ilang kinabuhi, puro ra gyud paabot ang gihimo. Hinuktok daplin, dayon gilaay na. So kung kay gilaay na, mag-inom na lang, magtagay, magtambay.
hangtod nga lain-lain na lang nga mga influences ang mosulod sa iyang hunahuna ug dili na makaplano og mga maayo nga butang. So hinapunta mga friends ka kining 60 to 20 small habits that lead to a more peaceful life. Like don't procrastinate, di ta magpaabot, magbuhat ta. Naatay himuon nga mahimo tang fruitful, productive ang atong gibuhat sa kinabuhi. Dili lang kay mahinuktok ta sa daplin, dili lang kay magpaabot lang kita nga wala tay gihimo sa pagkakaron. Then by coloring book, dapat atong i-appreciate ang mga colors atong palibot. Ang mga colors atong palibot nag-represent na siya sa atong personality o sa kalipay nga gusto natong ma-attain. Prioritize yourself. Dili dautan mga friends nga unahon nato ang atong kaugalingon. Unsaon nato pagtabag sa uban kung ang atong kaugalingon nagdaot? Unsaon nato pagtabag sa uban kung wala na tay ikatabang mismo sa atong kaugalingon? So, di po na siya matawag natong selflessness. Kung ang atong kaugalingon pwede ng luyaha, kay maabot ang panahon, di na takatabang nila. Forgive others. Ayaw pagununa sa pagdumot. Ayaw ipataas imong garbo. Willing ka nga magpaubos sa imong kaugalingon, pasaylua ang mga tawo nga nakasala nimo. Aron malinawon ka nga matulog o wala kay tulubagon ngadto sa Ginoo. And lastly, check your expectations. Tan-awa ninyo mga friends, kung ang inyo bang mga damgo, inyong mga pangandoy, haom ba sa inyong gibuhat karon? Nada ba mo gibuhat aron nga adunay diretsyo nga padulngan ang imong mga planos kinabuhi? Dapat aduna na kay dako nga paningkamot nga imong gihimo sa pagkaron aron duol-duol na ka sa imong pangandoy nga gusto nimong kabuton. So mao kini siya ang ato karon na hisgutan mga friends on the small habits that lead to a more peaceful life dinhi sa ato programa. Ug hinapunta nga madugangan pa ang inyong mga kadasig, ang inyong desire nga makabaton mo malinawong kinabuhi. Kaysa akong ginaingon yung mga friends, nindot ra jud kung permitang magunahuna nga malinawon. Dili ta makisumbagay, dili ta makig-away, dili ta mag-isog-isog, dili ta mutubag-tubag, nasuko ta, magpaubos ta sa to kagalingon, iampo na lang nato ang mga tao nga nagunahuna og kagubot diha sa atong kinabuhi. Nga ang Ginoo na ang magapataliwala kanila og hikapon ila kasing-kasing aron magpaubos sila og ila usab nga tinguhaon nga magmalinawon sila sa ilang mga kaugalingon. Kini na usab si Sir Rab, ang inyong real life talk radio coach, nga naghatag kaninyong mga minsay sa kaalam, kadasig, pagtuon o paglantaw sa isgutanang kinabuhi, panginabuhi, pamatasan, pakigdugtong, ug ang pagbaton sa makahaluganong pagkinabuhi, kauban ang Ginoo ug ang isig kataw. Sinubay sa taas na nga mga kasinatian ng pamalandong igor inyong consultant sa mga kumpanyang institusyon, leaders sa mga nakalayhut o sa katilingban o korporasyon, magtutudlo, manulat o mga libro o mamumulong, sulod kapin sa duha ka dekada, dinhi sulod sa nasod o sa gawas sa nasod. Hinapunta mga friends, nga ang Ginoo magayon ang magahari sa inyong kasing-kasing, aron ang kalinaw, ang kahapsay sa kinabuhi inyong maangkon, o na ang kalipay sa tanang panahon. God bless everyone. Have a wonderful Thursday and bye-bye. Power 10 Pro Bio Capsule. Clay Gel Coffee Mix. Clay Gel Coffee Mix with malunggay and chia seeds. Jazz C